Panahon daw panon, ulahan ang nakaambit sa unang pagkabanhaw. Katulugon wala na'y dapit, kay manlali naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa sa inferno, gayon itambok sa ikaduhang pagkabanhaw. Dito magapangupaw, alaot ni atong pamilya, mag-alagad wa magkahiusa, mga anak nagka-problema, isagaha ang sundo nila. Pagbalik mo niya sa Ginoo, palingon ang pamilya nimo, ug ang uban niya manlalin, ug ang uban mahabilin. Ulan ang nakaambit sa unang pagkabanhaw. Katulugon wala na'y dapit, kay manlali naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa sa inferno, gayon itambok sa ikaduhang pagkabanhaw. Ito magapangupaw, magkakait kay atong adlaw. Kung sa rapture dili ka madala, ang Kristo nagdalag espada, pinunggo kay tawag sa ginhawa. Imong agtangilang patikan, sa lumero nga mao'y timaan, aron ikaw unya mo simba sa mapintas nilang palagway. Ulahan ang nakaambit sa unang pagkabanhaw. Katulugon wala na'y dapit, kay manlali naman sa langit. Alaot ang nakatulog pa sa inferno, gayon itambok sa ikaduhang pagkabanhaw. Ito magapangupaw. Okay, salamat kayo, no? Karon sa dito maglangan, dito ni Brother Piritas. Ano yun, brother? Salamat po po kinatapos siya yung mga Sabado. Pero ngayon na apa? Oto ako yagi na hindi mga panahon na maglusad ako o ano yun. Kaya dagdan kayo po ginatubang ko o ano ba na kong mga limo o maraming orasa walang binitin ka po sa Manini o ganang naganap o paabot yun sa mensahe sa atong pagturo. Pero kay medyo nakalitan mo kung balik-balik ko rin o ginawag na sige na yun ko o kauman yung ganyan pagkang Sabado. Pero kung muli man dyan alam ko kasing-kasing dinigyan layo aning Bible sharing pagkang Sabado dili sa plaza. Okay. Ang atong tema, di ko na lang masahon, kay nabasa naman. Ang atong lang gusto i-share, mahintungol sa tema, kining mahintungol sa bunyag. Kay kanina si Brother Sirugan, umuunod ko yung isbutan yun sa bunyag. Huwag lang na akong i-pamit ninyo na kining bunyag, sumala sa pagturo natin Katoliko, okay na nabunyag ka na dagan ng tubig. Sa Katoliko, okay ang dagang tubig mo, bunyag ka, pero okay na po gihapon kung gamay lang ang tubig. Kaya wala po ingon sa Biblia na bunyag tubig kung gamay lang ang tubig. Diba? Kaya
Kung basahan na ito ang Biblia, wala mo pwedeng mabasa nga ang atong Ginoong Jesucristo hasta ang mga apostoles, wala mo pwedeng mabasa sa ilang mga mituglo na kung gamay na ang tubig, pwede magbunyag. Diba? Siguro, miabot sa huna-huna sa uban na itong mga igsoon nga dili pwede gamay na ang tubig, kaya ilagay kining bunyag, kinahanglan, ipaagig yun o kinang pagtusmaw o kining i-immerse ba? Ilagay kining bunyag, ikan sa pinulungang Grego nga baptiso, nga buti pasabot, itusmaw yun o immerse. Sa amo po sa pagtuong Katoliko, okay man na siya. Kaya tinood nga usahan sa buti pasabot anang ulong bunyag o baptizo sa Grego, pag-immerse. Pag-immerse. Pero kung tanawang ka na ito sa kasaysayan kong history, ining pagbunyag, nakita mong nato nga dili kay usara ang paagi. Usaon na pagbunyag. Tinuod nga, kung naging pagbunyag nga itusmaw yung ka-immerse. Kung ang simbahan Katoliko, sumala sa iyang kasaysayan, history, naging bunyag nga itusmaw yun. Pero, sumala naging hapon sa history, dili kay tusmaw ra, na ay sablig o puring. Labi na sa mga lugar diin kamay ra ang tubig. O labi na kung bata mo'y bunyagan, kaya lang itusmaw na. Depende sa sitwasyon. Siguro po, ako kan mo ingon nga, wamagoy na pinabata na sa bunyag. Kami po sa Katoliko, mo ingon po nga, wala po'y mabasa sa Biblia nga ang bata dili ang bunyag. Diba? Siguro, mabot sa tunguna-una nga, ang bata, di pa man mawalingan. Kaya kinahanglan, pag-uuhod pa man, ay bunyagan, ang bata, di pa man nakutuo kay wapabunay ka ng, sana, wala pa yung buot, di pa ni mo mawalingan. Okay po na siya ang argumento. Pero kung tanaw na ito ang kasaysayan ko, ang bunyag, dili lang yung na i-administer o imuon sa mga dangko lang. May mong aping po ng bata. Kaya kung tanaw na ito ang Biblia, naibunyag nga mahitabo sa sunod sa usagang panimalay. Niya gingon tanan, ibunyagan sunod niya sa panimalay. Wala gingon nga, wala iapin ang batang masuso o katulong nga may wala gingon. Sa akong nga matikdan, kanang pagtulunan nga ang bata, dili apin sa bunyag, awahin na ng kapagtulunan. Gawas na sa Biblia. Ikaw, mamutanan ko ninyo, naa ba sa Biblia, mabasa nga nanublo si Kristo o mga apostol, nga ang mga bata walay apin sa bunyag? Wala. Huwag yung pagtulunan. Pero nga naman, nga ang atong ubang mga igsuong nun, huwag man nga ang bata, nga masuso o kanang mga gagmay kong bata, nga walang may bot, dili i-apil sa bunyag. Kaya nang manudlo man sila anak, na wala man manudlo ang Ginoo anak, wala po manudlo ang mga apostol. Siguro, hindi naging pag-interpret ba sa Biblia? Lahi-lahi na pag-interpret sa Biblia. Ang dakong kalikunan na ito, nga nga ang bata, apil kis bunyag kay kaya sa San Juan 3, versikulo 3 hangtod sa 5, ingon na nga itong Ginoo niya nga gawas ang tao, ipagkatao, pag-usap, ginagi sa tubig o espiritu, hindi makasulod sa kariyan sa langit. Kung sa manang kung ipasabot anong ipagkatao, pinagi sa tubig. Kung ngayon na itong basa ang Biblia, ang ipasabot anak, bunyag. Kung ipasabot, gawas, mabunyagan ng tao, hindi siya makasunod sa kariyan sa Diyos. So, importante ang bunyag sa tao. Kuya, mangutang na ang bata, tao ba o dili? So, tao, nangalaw yung tagunggoy. Nangalaw yung tagiro, nangalaw yung tagiring. So, kung ang bata, tao, apil lang bata sa bunyag. Di ba? Kuya, ang saad po, iklaro diha, sa bunyag, kung sa mga practices na Kristohanon, para yun sa tanan
Yang ingon pa niya, hasta dali sa inyong mga children o mga anak. Kasara ko ninyo ng buwan 2:38, ang saan alam sa tanan. Hasta sa mga bata o children, mayroon children, ang lagi ng mga nalpay bata. So wala. Dahil ka na pong paagi sa bunyag, kanang immersion niya o pagtusmaw, ang espiritual na o ipasabot ana, nga tusmaw o ilubong ang atong mga sala, nga o ipasabot kalimtan na na, ihugasan da. Pinagis tubig, nga gininisan da. No? Pinagihan ng tawag mis Katoliko o sakramento ha. Gininisan da, pinagis sa bunyag, kaya pari na lubong o na-immerse ang atong mga kasalanan. Ihugasan mo. Una espiritual na mensahe. So, kung ang bahagi na sa pagbunyag, ganilawag mo puring o bobo o sprinkling, magamit naghapon ang termino nga nalubong ang atong mga kasalanan. Kaya kanag yung bunyag, kung pasabot yun na yun, hugas, limpyo. Limpyuhan ang atong mga sala. Kunya, kanang paglimpyo, dili kayo usa na kapagi. Di ba? Para sa ito maghugas ka o plato. Di ba? Imo lang, kung wala kayo planggana, tulo ng tubig, imo lang pagtuluan. Hugas niya po. Kung wala kayo planggana, pwede mo nimo iubog yun ang plato. Di ba? Hugas niya po. Kunya, wala po yung pagtulungan sunod sa Biblia nga ang hugas, usa na kang klase. Nagkanarag yung tusmaw. Ang Katoliko, dili, subag anang tusmaw. Ako ginamalik-likod. Kaya sumala sa history, ang Katoliko, ang bunyag po ng tusmaw. Lagi na sa mga nagko. Lagi na kung dagan ng tubig. Oh. Pero kung maingon ka, walang labot ang pagtubo o pagsablik, wala, nasayong siguro dana. Kaya una-una, wala ang rudlo ang mga apostol ana, wala ang rudlo sa Kristo ana. Pwede sprinkling o kanang pag-promote. Gani, naitag nga diya, nalimon siguro ko sa sitas, kung ako malimot, Ezekiel ba na? 35, 26, or I don't know kung natunog mo. Kasi kasi ko, kasi nabasa ko na diya sa Ezekiel, nga doon naitag nga diya nga may tungod sa panglinis, pinahagi sa tubig. Ang gigamit na termino na, labi na sa King James, sprinkling. Ano ba, something? So na pinay paghugas, pinahagi sa tubig na gamito ng pahagi sa pag-sprinkling. Kung nalimot mo galing ko, pasana sa Ezekiel 36 ba na, 25, o ako na sa King James Version, mabasa na. So dili tinod ang giingong sa uban, nga ang pahagi sa bunyag, kanarag yung tusmo. Sumali sa Katoliko, wala gipihig, anak. Pwede tusmo, di na sa'yo, pwede isabling, pwede bubo, sakto na puros, basta nanay tubig. Oh. Kung uingong ka nga, tusmo na yun, ang ragi siguro ka na. Unang-una lagi, wala yung pagtulunan si Kristo, mga apostol, ngayon na na, lagi. So wala. Ngayon, ang nakong problema ko na ito sa Kristyanismo, o ang problema na ito sa panagbahin-bahin. Kaya, tingnan mga Kristiyano nun, huwag kita mag-iusa. Ano? Dahil mo ka o mag-iusa o mag-iusa. Kunya, ang atong Ginoo, ang gusto niya, kanang yung mag-usa sa pagtuo. Nasa Juan 17, 11 o 21, iklaro ka na niya, katong pag-ampo niya, nandiyangan siya sa amahan, amahan, mausa ka sila, mayroon na ikaw, huwag patuusa. Sabi pa, dili ginaga maayo nga kanaman pasagdan lang nato nga magbahin-bahin ta kung watak-watak ang atong ipuno diya sa pag ginabuhi nato isip mga Kristiyanos. Kaya gusto na din niya mag-usa ka. Iklaro na sa masahon niya gihaso ni San Pablo sa papunong sa Efeso 4 nga sa 5. Ya, usap ka pagtuo, usap ka bunyag. Anong pagtuo niya? O na, usap ka pagtuo. Dili, daghan ang pagtuo sa radyo. So, pero ano man na nabahin-bahin ka? Tungod kay, siguro, managlahi ang atong pag-interpret sa Biblia.
Pero, ingon si Juan diya sa unang Juan 2:18-19, nga dili maayo nga yaan ato ang original yun nga gituto ni Kristo nga pundok. Sa ito makatong pundok nga natuto ni Kristo sa unang siglo. Sama nga, diya sa magtiayon, dili pwede nga magbulan punta yun. Magpunungay yun sa kasakit o sa kalipay. Iyon na po ang pundok nga ipasatupan na ito ng mga kining Kristyanismo. Dapat magpusa na ginugata. Dili na ito, yaan ang original nga pundok kay sama lagi sa magtiayon, maayo na yun nga magpusa na yun, di yun magbulan, bisan magdagang mga problema. Sa kasakit o sa kalipay, magpusa na yun po. Pero sige lang, maabot na siguro ang panahon nga, sabi na kung magkasabot ka, mag-usap na ta. O, unang, ano nilang ito mag-sharing kay Basin Pia, maabot ng panahon nga, may usa na kita. Tingkong naman ang atong moderator, so siguro 1 oras. So, kung manawin mo na, andam ko sa inyong pautana. Sige. Wala na. Isang pura ang pagwalik kay Sinawan na. Okay kayo. Okay. Buka ko ang ito ang linkay sa ito ang brother Abilitas. Ito ang ako kayo tapos sa pagtumana na ito lang yung baptismo ko natin sa tubig.